RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagdaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga pinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Yung adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Jerry, 65 anyos, taga Davao del Norte. Minyo pero buwag na mis akong asawa. May duha mi ka mga anak, mga profesional na, o mga minyo na sab. Graduate ko sa kursong Bachelor of Science in Agriculture. O tungod sa akong degree o ability, dali ang akong promotions. Nahimo kong farm manager sa nagkadaiyang banana farms diri sa Mindanao. Hangtod, yan hatagan ko kahigayunan nga muduma og usa ka foreign company sa West Africa. Sud sa mga napu katuig with high salary, kalagi manager man ko didto. Nagapamundal gyud ko og negosyo o kayutaan dinhi sa Pilipinas. Mga sakyanan o nakapundo og dakong kantidad nga kwarta sa bangko aron may magamit sa among katigwangon sa akong asawa. Hayahay nagidunta nga among pagpamuyo. Apan aron ninyong masabtan ngano nga nagkabuwag mi o murag nagpakilimos na lang ko karon. Ingon nini ang mga panghitabo. Hay ang imo ba diri sa? Dako gyud ang imo pagka-asenso sa kinabuhi. Lagan ka na kayog napundar ng imo pag-retire. Ubay-ubay na yun ang inyong negosyo sa imong asawa. Diin ang imong asawa ang nag-manage. Hey, ako. Mahaya lagi na ako. Nawa akong humanong skwela, eh. Dato sa punta ko ron sama ni mo. Ay, naswerte lang sa nga nakatrabaho ko sa gawas. Atong gihigayon na mi nakapundar. O maayo sad nga mi manage ang akong asawa sa akong kita. Mao niya. Nagkaluag-luag gamay. O wala sa ko'y problema sa akong mga anak. Kay minyo naman sila. Ya, kung saan nagkatagan o mahimong puhunan nila sa negosyo. Mao nga, wa na maghasol pa namo ang among mga anak. Unsa man ka diha, oy, Jimmy? Dili mo magukang tabi diha sa mong amigo? Uy, more na suko man ang imong asawa ba, Jiri? Ay, adto na lang ko, eh. Ug salamat ang imong gihataga. Sige, adto na ko, ha? Sige. Susbe. Taon siya naman sa nibabayhan, ha?
Naunsa man ka, oy? Tubay ka mag-istorya itong Tomas nga hingwartam ka ito? Pila naman sa'y natunon ni mo ato niya, ha? Ay, nagutog na kinutagod, de Joan. Karon pabaya mi magkita sukan nga dito ko sa gawas magtrabaho. O gikapila na sa tong amigo ni mo nga ni Duaw din nga tunulan gid nimo, ha? Unsa man taong ka, Jerry, oy? Ipanghatag naman lang nimo ang atong kwarta. Kaapoy naman gani ko diri padagan na itong negosyo. Unya ikaw dia, waldas kayo. Pila naman sa taon to Para palit naman to niyag bugas. Kay, masabot ako nga lisod din kay sila. Lisod sila kay wa sila maning kamot. Og musamot na sila nga dili maning kamot kay sigihan nimo hatag sa imong tabang. Ay, Si mama sabi ako, sigihan nimo hatag og kwarta kung mangayo para sa iyang maintenance nga tambal. Samot nga dili mo tabang ng uban ako mga igsuon. Nga dili ra man gyud unta ako anang obligasyon si mama kay daghan may iyang mga anak. hasta ba paghatag ko para tambal sa imong mama? Imo pang initan? Huwag ka maluoy sa imong inahan. Ha? 89 na na, Wala na mahimo pa. Ha, naalagi ko'y uban pang igsuon in town, Jere. Nya ka na pag yung uban akong mga igsuon nga, gipatukuran yun na ni mo og bay din sa atong yuta. Palayason ko na. Ha? Gano bang kuno? Basta, patuog yun ako, Jere, ha? Patuog yun. Kung dili ka gusto nga hangtod ikaw, akong palayason din, he. Unsa? Uy, gano gon? Kay mapurdoy ta ng kalaki ni mo, nga sige hatag-hatag, oy, Jere. Dili lang ba ya ikaw ang naghago ani nga itong mga napundar? Ako, sad. May kahago, sad ko. Kay ako'y napadagan sa atong negosyo. Dili ba noon taingon ini ang batasan sa akong asawa sa dihang dito pa ko sa gawas magtrabaho? Apa sa dihang mi-retire na ko o nagpundo na lang ko sa bahay, di na magsugod ang akong kalbaryo. Dili na maduulan ang among bahay sa akong mga higala o mga parente. Gididaan ako sa paghatag og tabang bisan sa iyang pamilya gani nga ako nga gipangga og giatiman. Nahimo siyang daw. Naguol ko kay malipay mangyud ko kung makatambang nako. O gunya, kilom-kilom na. Tanaw na ko tong among nga kipalimpyuhan sa mga tao ganina sa gawa sa among bahay. Kung okay na ba? Ay, salamat. Gawas, Oh. sir. Niya pa man lagi mo. Gabiin naman. Pamarmi si Duhe, sir. Ha? Ano man? Gabiin naman kayo. Niya, humalaman ka mo sa inyong trabaho. Bukid pa ba ninyo, ha? Tingnan mo si ma'am nga, ikaw ko lang mo bayad na mo, sir. Ha? Nausag ko ng bayhana. Ganong gilangay-langay man mo intawag sweldo ang mga tao, nga layo pa naman taon tong ila. Layo pa to sila gulian, bukid pa. Ah, para ka na ra. Masuko ka. Mas maayo nang ikaw ang musildo aron mahibaw ka unsa kadali pagawson ang kwarta. Daghang gastuhan. Pero ikaw, waldas ka lang sa kwarta. Ayaw ko ginanas pagsulti ha, Joan. Ayaw ko singag-singagi ha, kaya tingalig na madapatan di ka. O dapat ka na ako, Jere. Sukag na namin, Yuta. Wa ko bisan makakusi ni mo. Apan bisubra ka na karon. Gaw nga na ko ni mo sa gusto na ko buhaton. Sige, so ay dapat. Oh, madama kang kahoy. Idapat na nako. Ge, sige. Tabang! Tabang, bunanan ko sa kumbana sa kahoy. Tabang! May patro sa pulis nga mulabay. Kadiyot lang, sir! Sir, tabangin ko rin niya, sir! Yapak na. Idapatan ko sa kumbana, sir! Joan! Maayo kay nangagigid mo din sa dapit na mo, sir. Kay kunwa pa. Basin nun sa ninahimo ni nga kumbanan ako. Ipapreso ko ni sir, ha? Ikiha ko ni og bause. Unsa?
Salamat sa imong pagpiyansa na ko, Jane. Ay, pasaylo ako, Manoy. Nga karon pagit ko makakita-igog ikapiyansa ni mo dinhi nga 75,000. Napriso gid noon tag duha ka adlaw. Grabe na mo sang asawa ni mo, eh. Ang nanglungkap sa inyo sa miaging buwan nga inyong nasakpan, wa niya ipapriso. Wa pa bayras kinawat. Pero ikaw nga iyang bana, iya man gyud din taw gipapriso, uy. Naunsa naman ang asawa ni mo taon, Manoy, uy. Gipiyansahan ko sa kumanghon. Apan, nagatubang gid mi sa korte. Temporary dismiss ang akong kaso with PPO kon permanent protection order. Maong wa na ko kauli sa among bahay. Nahimo kong homeless. Way kwarta o murag nagpakilimos na lang ko aron mabuhi. May nalang gani, kay gipapuyo ko sa bahay sa akong manghod. Karon, grabe ang akong kalisod tungod kay tiguang naman ko. Daghan ako gibati o hanap na ganing ako pananaw. Depressing kaayo o lisod o pangita o pagkaon. Di pod mo tabang nako ang akong mga anak kay masuko man ang akong asawa kung ila ko nga tabangan. Miduol ko og pao pero duha pa kulo ka tuig before ko nila tabangan. Mamatay na ko ana sa sakit ug kagutom nga unta. Naaman ko'y katigayunan nga karon ang akong asawa ang nagunit ug nagpahimos. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gipapriso gid ko sa akong asawa sa nga wa na ko mahimo. Gipiyansahan ko sa akong manghod o temporary dismiss ang akong kaso with PPO. Unsaon nga mawagtang ning PPO aron nga makauli na ko sa among bahay kay homeless na ko. Og mipuyo na lang ko sa bahay sa akong igsuon. Ikaduhang pangutana. Ang tanang kita sa napundar namo nga negosyo, sama sa kita sa among tindahan, kita sa among boarding house, nga naa sa mga 100,000, gisulo lang sa akong asawa. Di ba nga angay lang nga may share ko kay conjugal property man? Mahatagan o maripanan ba ko sa usa ka tuig nga wa ko hatagi? Ikatulong pangutana. Ang kita sab sa among galingan o mga napinding nako nga mga negosyo nga ang akong asawa sab ang nakapahimos, may madawat ba ko ana nga ako may nagpuhunan ana sa pagtrabaho nako sa abroad? Unsaon man pagpa-judicial partition. Ikatulo o katapusan. Sukad ko gipapriso sa akong asawa o may PPO, wa na ko kauli sa amo. Wa ko'y bahay nga kaulian. Wa na ko'y taro nga pagkaon og tambal para maintenance. Makihaban ako ang akong asawa sa iyang gibuhat o nauawa na sab ko. Pwede ko ba siya mafailan og kaso nga pagpakauaw? Palihog, tabagi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jerry. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional nga mga pangutana ug mga problema ninyo sa inyong mga kapikas, kapuyo, sa inyong mga karelasyon, sa inyong mga papilis, mga dokumento, sa inyong pagpanrabaho, sa inyong mga kabtangan, no? Ayaw na gid mo pagdugay ay namo pagduha-duha, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Laing adlaw, laing drama, laing suwat ang nabasa
og nahimuag drama sa kahanginan. Dako kay natong pasalamat sa ato ang writer, director, spinner, editor, no? Og mga script writers nato, and of course ato ang mga artista sa ato ang RMN Production Center nga mo'y naghatag og kinabuhi sa suwat. Kay kalaay pong magbasa ra kog suwat. Uy, kung ilahang gidramatize gihatagag kinabuhi ang life sa ato ang letter sender og ang iyahang suwat suliran para di lang mo makat-on sa mga pangutana ug mga tubag nga ato ang tukion, no? Sa kabahin sa mga kaalam sa balaod, pero ma-inspire mo, malingaw mo, ma-entertain mo, pinaagi sa ato ang mapaminaw nga drama. Kaya ba mo guys nga di na lalim ha? Mas, ang uban mo ingon, and I think I agree, nga mas sayon magdrama sa TV kaysa sa radyo. Nga no, ang TV makita man mo inig hilak, makita man mo inig sumbag, makita man mo inig kagubas naong kay nasuko, makita man nimong nakuyawan, nahadlok, facial expression, makita man mo ang pultahan nga gisarado. Kani sa radyo, it has to be vocal, no, dili visual, nga ma-steer ang imagination sa naminaw nga oo. Pultahan ni nya ang timing pa guys, no? Ang tingog pa para mas ma-steer ang imagination sa naminaw kay audio baya. So, ngilingin ato mga artista ha, karaan na ba kini ato ang mga artista diri sa DYHP, no? So ato ag ni silang tagaan og dako nga pasidungog og pasalamat kay usa ni sa nagpalig-on sa ato ang programa over the years. So a big shout out and a big thank you sa ato ang mga artista sa kahanginan. Salamat yun kaayo ninyo and the whole production center. Kay why drama, why tubag, why tambag sa Attorney Elaine o si Dr. Obra, di ba? Okay, no? But thank you also sa tanan mga nag-like o nag-follow sa Elaine Tantenko Bathan on Facebook og na ako'y bagong page nga gihimo guys. Ako lang yun yung gahinan og panahon nga akong magamit ang akong kaalam sa balaod, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Palihog kog like og follow sa guys be, pag-support ba, no? Salamat kaayo ninyo. And padayon o pagpaminaw pinaagi sa ato ang radyo, YouTube og sa ato ang Facebook account nga diri sa DYHP, no, RMN Cebu nga Facebook account. Mga lain-laing programa mapaminaw man na to. Punto legal man ta, taga Davao del Norte ang ato ang letter sender nga gipada sa kiniyang akong suliran official writers page. Buwag na ni siya siyang asawa pero muragwa pa ni na annulled. BS Agriculture, uy tagsara kaayo ni ang kani nga kurso, no? Tagsara ba ning BS Agriculture pero need kayo ni nato ning mga ingon ani nga kurso guys. Iyagko na kuno ni ilahang mga anak, no? Saka paspasiyag ni saka mo nang akong giingon kay gamit kay nila na sa Mindanao, no, dagko kay vast tracts of land na ay mga dagko kayong kumpanya, no, nga nagtuko didto, no, kaning mga saging, kaning mga pinya. So dako po need muna dako kay opportunity kay like I said tagsaka yun ni talag sa uni nga kurso pero because expert need siya nato, no. So kani sakto gining gikuha nga kurso muna usahay ba dapat yun sakto gid ang ato ang pilion nga kurso kana ganing kibaw ta. Number 1, interesado ta, malipay ta, naatay gusto ba, kanang dili nga kanang napugos lang ta, dapat kita mismo gusto ta. Ikaduha, ato pong tan-awon ang current og ang forecast, no, sa market og kung pananglitan mo graduate kog 4 ka tuig naa pa bani, in demand pa bani or potential bani in the next 4 years. Kaning agriculture consistent gyud ni kay tan-awa ni Jerry, no, na taas paspas kaayo, no, na nisaka nakaswertihan og sud, layo kaiyang naabtan og nakapundar, nakanegosyo, na ay igong kantidad og kwarta, no, sa bangko nga na-secure gud ang iyahang future. Pero nagkabuwag man sila sa iyahang asawa og niingon siya atong napaminaw sa drama matud pa ang terminong iyang gigamit nagpalimos, meaning nawa niya ang tanan niyang gitrabahuan og ang tanan niyang gitiguman. Hala unsa ni kay nadakpan baya ni siya, no, kay gikiha man siya violence against women and children. Unya karon nahurot sa iyaha, wa na siya nahabilin para sa iyaha, so mauto nga nag-public attorney's office na lang siya kay di gani siya mismo makabayad sa abogado sa kasong iyang gisagubang. So una niyang pangutana ming to sinahurot gyud siya
Gipapriso gid ko sa akong asawa sa sala nga wa na ko mahimo. Gipiansahan ko sa ako ang manghod o temporary dismiss ang akong kaso sa permanent protection order. I think provisional dismissal ang tawag ani. Unsaon nga mawagtang ning permanent protection order aron makauli na ko sa among balay kay homeless na ko karon og nakipuyo na lang sa akong igsuon. Ang akong pagsabot kung ingon ka temporary dismiss ang kaso with PPO, temporary meaning to say padung na siya ma-dismiss pero ang gitawag nimo ana provisional dismissal, meaning ningon ang korte sige kanang ang usually kanang duha man guna ka kinds of dismissal outright o provisional dismissal. Dismissal outright, absuelto ka the moment mo gawas ang order. Pero kung muingon ka nga provisional dismissal, muhatag ang korte og I think duha ka tuig. Usa palabyon sang duha ka tuig. Usa gyud na ma-dismiss ug ma-order na nga absuelto na gyud ka sa kaso. May na lang na kaysa sa nag-ong-ong gyud ang kaso, no? Kay for as long as way laing mahitabo in the next 2 years, then you can be sure nga ma-dismiss ra gyud na. So akong pangutana pila naman lay nahabilin, pwede bang makautong-utong lang taggamay kay para ma-dismiss na gyud na outright ang kanang kaso nimo kay pila raman ang duha ka tuig mulabay raman na siya. No, so that's what it means. Ikaduhang pangutana, ang tanang kita sa napundar namo nga negosyo sama sa kita sa among tindahan, kita sa among boarding house nga naa sa mga 100,000 gisulos akong asawa. Di ba nga angay lang nga may share ko kay conjugal property man, mahatagan or ma-refundan ba ko sa usa ka tuig nga wa ko hatagi. Yes, no? Although wa ko kabakita man gud unsay nakabutang or unsay rason, no? Unsay nakabutang sa permanent protection order. Kanang permanent protection order naana siya sa balaod sa VAUC or Violence Against Women, wherein ang kanimang balaod mao ni nagprotekta mo itong protection order to protect the women from abuse and appeal man gud din ha ang pagpapahawa nimo sa balay. Pwede depende sa gipangayo ha, pwede ka papahawaon sa balay, pwede nga ang mo-manage sa conjugal funds ang imong asawa, pwede ang mo-manage sa inyong kabutangan o negosyo ang asawa, pwede nga dapat orderan ka nga di ka paduolon, di ka patawagon, no? Di ka pa-communicaton, di ka pa-texton, pwede sad ka inon nga dapat maghatag kag suporta or ayuda matagbuwan. Inana na ang VAUC. So, ang akong pagsabot ani nga sa permanent protection order, posible nga ning ingon ang korte nga ang imong asawa mo'y mo-manage sa inyong assets. Pero wa na ang ingon nga ma-zero ka kay naa pa manggihapon ang balaod nga family code. Ug ang family code nag-ingon nga ma-divide yun na, di yun na pwede, no? Nga ma-zero yun ka kay conjugal na labi na nga hinaguan nimo. Ako ang anong wa manininyo in town na settles ha sa imong asawa inana yun mo ka bati og relasyon karon nga na isuhan man jud kag warrant na priso man gyud ka nagubot man gyud no or naghinakog lang gyud puning babay, no? Ang iyang ikatulong pangutana, ang kita sa among galingan og mga na-pending nako nga mga negosyo nga ang iya na kunong asawa sab ang nagpahimulos may madawat bako ana nga ako may nagpuhunan ana sa pagtrabaho nako abroad unsaon nako pagpa-judicial partition. Yes, you will need ako pa nimo, no? Dili siya judicial partition, dili na ang tawag ana under the law kay minyo man mo ang pagpasabot nimo gusto ka magbinahinay na lang mo sa inyong properties. There are two ways. Pwede nga di lang mo magbuwag, di ka mo file og annulment, ang imuha nga ang kanang inyong conjugal property inyo nang buwag-buwagon or inyo nang i-divide, inyo nang hation. Ang tawag ana dissolution, no, of conjugal properties, judicial dissolution of conjugal properties. Kana kung di mo magkasinabot or dili pwede mahimong voluntary. Basin pa di ay no nga nakuha naman niya iyahang gusto nga napapriso ka, nabugnaw na siguro iyang kasing-kasing, ikaw pod di na pod siguro kaayo ka lisod kasturyahon or ma-emotional pa ba ka. I hope dili na nga makalingkod mo magkasturya mo nga day di namang yun ta magkasinabot. Sige na lang mag-move on na lang ta, pero kaning mga butang ato na lang ning hati-hation para magkanya-kanya na lang ta. So mo na volunta niya inyo nang paapruban sa korte, pero og dili gani gyud then ang korte na lay mo divide. Ang importante ana ilista na tanan ang mga negosyo, mga kabtangan ug unsay mga angay bahinon
andama ang mga proof ug mga titulo ana unya para mahusay mo either voluntary or through the courts. Pero I need gid tag abogado. Siguro magpatabang tag pribadong abogado na may daghan ding abogado din has Davao para makagiya ug maka-assist nimo para hati-hati na ninyo ang mga properties, no? Ikaupat o katapusang pangutana, sukad ko giprapriso sa akong asawa o naanay permanent protection order kanang PPO, wa na ko nakauli sa amo, wa ko'y balay nga kaulian, wala na ko'y tarong na pagkaon ug tambal para maintenance. Makiha ba nako ang akong asawa sa iyahang gibuhat ug nauwawan sad ko, pwede ba ako siyang filean og kaso nga pagpakauwaw? Okay. Wa mangyoy magpugong nato no nga mukiha ta sa usa ka tawo nga nakabuhat pud og kalapasan nato kung naamang gani gyud, labi na kung ang iyahang pagkiha nimo sa vowsy malisyoso ug walay basihan. Ang ako lang nga kung mo file man gani tag kaso no ug mo retaliate man gani ta, kana na lang unta nga makalingkawas ka sa imong current nga problema. Di gyud ko moingon nga moingon jud ko pwede. Pero isip usa ka abogado, mo advise gyud ko nimo nga unta ayaw. Okay? Ngano man, kay di man masulbad ang imong problema. Number 1, para nako og tan-aw nako, di na gyud mo magkauyon sa imuhang asawa. The end na gyud ni. Ikaduha, need nimo og kwarta, need nimo og balay, need nimo nga makuha ang imuhang bahin sa inyong mga kabutangan o mga properties o mga shares sa imong negosyo para mabuhi ka. Katapusan, need nimo nga mo-move on o mupadayon sa imong kinabuhi o mo pick up sa pieces, no? Para mahiluna pug ka o makapundar o makasugod pug kagbalik. If imo ning buhaton, matanggong ka. No? So, kumukiha naman lang gani ka or mubuhat naman lang gani ka og something, ayaw na lang ng pagpanimaos, kundi ang pag-move on. Magkalas pagyud tag kwarta, mo bayad pagyud tag abogado, mo gasto pagyud ta, mahasol pagyud ta. Ang ending, ang atong tumong nga makuha ang imuhang properties, ang imuhang share, mabuhi kag balik, makakuha kas balay or makapuyo og laing panimalay, kay makakuha naman kasi imong bahin, di mo ma-achieve. No? Malangay pa ka. Unya, kung ma-restrain pa na, no, masamot pa og kaaway ang inyuhang relasyon, no, magsamot pagkagubot, mas maglisod ta og settle sa inyong properties og dissolve, no, imbis voluntary judicial na hinuon, samot na sa tagadugay, gasto pag yun. So, usahay ato gining timbang-timbangon, no, ang ato ang pag-strategize, ato ang murag chess ba, nahunaon na tong tarong. No, nahunaan lang sa gyud og tarong Jerry, ha? Kay ang akong tumong lang gyud for you is mahiluna ka and you can start all over. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuhang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.